RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala din. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko usap ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. Matod nila ang patay, wa na'y kagayunan nga mubalik pa. Apan matod usab sa uban, mupabati kini pinaagi lamang sa damgo. Apan unsay imong buhaton kung ikaw mismo makakita nini. Kay galaan, niya ang bagutang sugilanon nga naguluhan, ang laylay ni Mila. Hala, niya na sinoy Oste nga nagkuha ni Senyorito Stanley. Niya na siya. Sudlayon ako dali-dali ang akong buhok. Wa ba kay hugaw ang akong naong? Mamulbos kog dali-dali. Singuta ra ba nako oy? Kay bago pa sa kong naabot kay kan sa eskwelahan. Okay na akong naong. Wa ba ka ko manimahong singut? Paingon na siya busod sa sala. Kagwapo yun niya, oy. Kay sugba sa buwan na put-put, ha? Kay
Unsa ba nang gisigihan nimo og likli diha? Nay? Hay, anak. Ikaw ba nakasabot ko nga daga ka na ug makamao ka ng maibog, pero intaw na. Ha? Wa, Nay, uy. Wa man ko maibog ni Senyorito Stanley. Wa. Pero nagpatak-patak ng agis pulbos imong naw nga imong gibutangan nga singot kaayo ka. Na, tanawa. Nagmapa sa imong agtang. Ha? Oh, wa na ba, Nay? Ay, kanimo anak. Mila, natural man lang nang maibog ta. Apan unta, piliun mo ang imong maibgan. Kay imtaon, langit ang senyorito. Og lisod kaayong kabuton, Mila. Nakasabot ko, Nay. Crush naman good. Crush ka diha. Kabata pa nimo. 14 anyos ka pa lang. Unya na kung mag-30 anyos ka na. La, katiguang na good na ko, anak, Nay. Basta dili pa karon ha, dili pa gyud karon, dili pa mahimo. Labaw nang dili mahimong mag-uyab-uyab ka na. Nakasabot? Oh, Nay. Sige na pagdali na diha. Pag-ilis na kay singot ka kaayo, oh. Og unya tabangi ko diri sa kusina ha, aron nga mahuman nako sa pagdigamo alang sa panihapon sa senyora ug sa ihang apo. Kumusta ang imong pagtuon, Apo? Okay ra, Lola. Define your okay, iho. Lola. Cause the last time I checked, giprojectan ko ang imong maestra aron lang makapasar ka sa duha nimo ka subjects. Lola. You know I hate math. I don't like numbers, Lola. And haraling panlipunan. It's boring. Major subjects ka na, iho. And... Lola, nagkaon ko. Mawatan ko gana. Gusto ka bang muundang ko sa pagkaon? Ay, fine. Apan kinahanglan. Lola. Okay. Finish your food. Nganong gibutang mo naman ang imong kubyertos? Busog na ko. Unsa? Wa ka ba makauyon sa bulalo nga gipaluto ko ni Myrna? Mahimong... Lola. Fine. Myrna, dadaan na diri ang dessert. Nagpaluto ko kaganihan ni Myrna og bilo-bilo og gipabugnawan ta ka. Kay nasayod ko nga mas ganahan ka sa bugnaw ni Ine. Excuse me, senyora. Sige na. Butangi ang ako nga po. Butangi siya ni Ana. Matuman, senyora. Senyorita Stanley, niyan ang imong bilo-bilo. Oh. Iho, kung sabay katawanan, ano ka bang nahimuot ka magmaayo? Mila, oh Diyos mio, o sa ba ka nang naa sa imong hipon? Kamunggay ba ka na, Mila? Sige na. Makabiya ka na. O palihog lang pag toothbrush dito. Lakaw na, Mila. Senyora. Stanley. Kapas pa siya nakalakaw eh. Nakakita ka, Lola. Stanley, behave. Naaka sa atubangan sa grasya. Sorry. I can't help it. Katawan lang kasi tanawon. Literal nga may kamungkay ang ngipon sa iyang pagpahiyom, Lola. pero, in fairness, gwapa gyapon siya tanawon, bisan may kamunggay pa ay ang ngipon.
Oh, sabay nahitabo ha. Kano nagpila ka gikang naghatod sa panghimagas ni senyora o senyorito? Nauwaw ko, Nay. O nga naman. May nabuhat ka ba? Ikaw, Manggod. Oh. Gipahigop ko ni mong dali-dali sa utan aron masudlan ng akong tiyan. Wa na inan ko makabantay. Nga may mipilit deng kamunggay sa akong ngipon. Kaya nagdali-dali makugatod sa bilo-bilo nila ni senyora. Huwag sa akong pagpayom ni senyorito Stanley. Iya kong kikatawan ug maayo na Oh. Nawagay ko na Unsa? Dili na kumukaon og utan na ay. Unsa? Samot nga dili na gyud ganahan ako si Stanley nay. Na-discourage na gyud siya og samot na ako. Mila, anak. Ay, abi ko pag nagkasinabot na kita sa atong panagsulti ka ganina. Lagi. Meron sa man ako, B. Crush man gyud nako siya. Og nauwaw kay ko. Ay, akong gikatawan na. Nga, sige na. Una nagpaulit dito sa ato, kay ako na'y bahala din mo. Ngano basad, uy? Nga man ko makabantay nga may misabod na di ay sa akong ngipon nga kamunggay. Kauwaw, gid, uy. Hoy, naano sa mga bata mo singgit may noon? Ako ni Uy, sino'y usting ni mo? Noy, kuratan ako ni mo, uy. Ha? Galit naman kagkupot sa akong abaga, God. Ay, nakita, tamagugang naghila kami gawas, gikas kusina. Ito ba, kusina ining mansyon? Pangsundan, tika. Uy, nausa ka ba di ay inday, ha? Wa man, Noy. Sa mga kasabaan kang nanay ni mo? Kinigyos, Mirna. Wa ko Uy, kasabi ni nanay. Nauwaw ra ko ganina, Noy. Ni senyorito. unsa? Uy, ano man? Basta. Adto na ko, Noy. Iato tigas inyo, oy. Kay ngit-ngit kining daan paingos inyo. Sige na, Noy. Doon naman sab. Naraman diha ang among payag. Sa loyo sa parel nila ni Senyora Nympha. Ay, bisa na. Gabi na. O babae kang maglakaw-lakaw nga ikaw rang usa. O na, dali na. Ubanan ta ka. Sige, Noy. Salamat. Ay, ngit-ngit na kining dapita. Di na maabot sa kahayag gikan sa suga sa mansyon. Layo lagi nga bahin sa parel. Pero unahan pamansab gamay. Mao nga, piyay, nagugmo ko. Noy. Tamuan nga. Wala, ngit-ngit manggod. Biis ay, bangag sa ilong. Ay, nala. Dali. Ay, kupot na ko. Kupot sa kong kamot, ha. Aron di siya ka madugmo sa manako. Ha? Ayaw lang, Noy, uy. Ay, naunsa ka ba yan? Kupot lang. Aron di ka mahadlok. Wa man ko mahadlok, Noy. Tingalig mahadlok unya ka inig abot sunahan. Dili man ko mahadlok, Noy. Ay, kupot lang, God. Sumang kamurang kag-aders, uy. Mura na biya ko ni mong amahan, ha? Nagtubo ka nga gikauban ko kanunay. Kay, tad-on ka ba sa sige ni Mirna sa mansyon? Mao nga, mura na sab ka na ko og anak. Gani, siya may pagkakakugos mangay ko ni mo. Oo, sa una. O bisan ka ron kung magpakugos ka na ko. O mahimo rin yun kayo. Unsa, Noy? Siya baya, uy. Way malis siya, uy. Nausa ka baya. Inamahan, nagining ako, day. Wagi malis siya. Ayaw lang, Noy. Okay naman ko. Dili naman ko mahadlok kay naanad na ko nga maglakaw din nga ako ng usa.
Anahala. Bahala ka. Basta ha, kung mabati kag kahadlok, ayaw panaganas pagkupot nako. Salamat sa paghatod, Noy Osting. Uy, sa pa yan. Sige, Noy. Isira ko na ng pultahan. Ayaw na. Oops, ayaw na. Nganong gipugngan ni mo ang pultahan, Noy? Murag giuhaw man ko. Makadayon ba o makainom og tubig diya sa sud sa inyo? Ha? Padayon na ko, Mila. Kung Noy Osting. Ayaw kong ina. Kadili ko ni mo padayonon og paimnon og tubig. Ngano? Nadlo ka ba dahin ako? Ha? Mila? Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulog